Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Verdugo. Gamaya pa niya. Gracias, Diyos. Hinay ka na kong kaon, ha? Gamay lang pagkaon na bilin parang brande. Agoy, full tank mo yung taon ko sa kabuso taon. Agoy, may mga iligid pa rin sa baboy. Away, sortis man rin. Dugay-dugay ito siya bata. Aw, saon? Saon lang iya pamahaw. Paniod to, kundili. Atulas pa niya pon. Oh, may nanugtog sa putahan. Kitsam karon. Ay, aw, basig si Mandatron. Hoy! Kung tao ka! Pawa! Kung ungo ka! Pakita! Ah! Ay, unglo! Hain manintaw ng uma, Jumba. Hain ang mua. Ay, sos, lingi-lingi pa yung kahain man di ay lain, be. Napa ba di ay lain ni Sod? Ikaw raman. Nge, yapak. Anong maungo ko din taon ko, ha? Kagwapa rin ako, ha? Ingon magkani nga ako, ha? Unsa to, oy? Gusto pa kayo ko. Hoy! Ningo maganing mama na ako sa gamay pa ko. Mura ko na kog witch. Oh, ngayon ko tawa man ka, ha? Kaminos ka? Gwapa mo ko ng witch. Ingon sa akong mama. Kurik! Kurik kayo mo, Mama Mandat. Bitaw, correct yun siya. Murag yung kog witch ko, no? Oh, dat, taga dat, tarong dat. Bida, wag yung kakibaw kung saan ang witch dat. Ha? Kay bawoy! Guwapa! Sa in-English pa, beautiful! Ga! Ustog yung ka dat, soy. Witch yung ka. Ha? Pero wala ba sayop? Ay, pero sayop lang imong pagka in English. Ang in English kanang beautiful gali o in English maunay gwapa. In English sa gwapa beautiful. Kanang witch, ang in English ana unglo. Usa? Takalong ka da! Guwapa ko nun ang witch, oy! Ingon sa akong mama? Ano na sige, rumahuman ta. Gwapa ng witch. Be! Ngisi ay! Hoy, Ade? ngisi, hoy! Kaya ingon ko mingisi ka! Joker to eh. Aw. Disuwar to unsa bebe. Unsa gito yun mo rumahuman dita sige na. Ay, kini lagi ba? Kini lagi ni as newspaper ba? Ah. Newspaper? Ah. Kini atubangan, oh. Atubangan ka na, atubangan! Aw ngano lagi. Awa? Mura lagi nag si Brando! Ha? Hay ko be. Oh, tanawa. Oh, Nay! Nay! tuod. Murag si Bay Brando. Berdogo. Maul siya ang gitawag og Berdogo. Ang tao nga daghan ang gipamatay. Ug murag murag payhon gyud ni Brando. Naunsa ko. Murag mayroon ko gikabuhi. Galit lang may kusugog ko pa nga kulugan. Kulbaan ko lang. Dugay na ba siya na uli? Kadlaw na. Pag-isultihan ko siya bahay nini. Gikuyawan ko aning kalakiya. Bisan og lahi sila na. Lahi yun ang akong paminaw ini. Apo ra ba kay siya siyang pag-abot o may sakyanan nga naghatod niya. Kinahanglang magkasulti mi. Kinahanglang magkasulti yun mi. Jumbo. Ikaw ni? Kagadiha ka din sa kong kwarto? Ha? Magsulti tagtarong, Bradsi. Magsulti tagtarong. Oh. Ha?
Kasi magsulti tagtarong. Sa unsa? Nakadungog ka o nakaila ining gitawag o Berdugo. Oh, Pagtarong. Pagklaro. Nakaila ka ba kang Berdugo? oh, Ngano igo lang kami tutok na ko. Nakaila ka ng Berdugo. Jumbo. Unsa man ang Berdugo? Oh, mitutok man ka na ko. Ang ako. Nangutana ko nimo. Nakaila ka ba aning Berdugo? Sharo, wa ka makadungog sa kong isulti mo? Bahin sa unsa man ang pangutanan nimo. Sharo ka eh. Pita nimo. Kaklaro ang isulti na ko. Ha? Bahin sa Berdugo. Berdugo! Wa ko magkahibaw ng gingon mong Berdugo. Maong nangutana sa ko nimo kung unsa na. Sige. Wa mangyud ka kakaila. Aw period. Panawa. Basa og tan-awa ng tanang naadihas bantalaan. Naadiha ang bahin sa Berdugo. Ako ning hulagway. May nakakuha ko hulagway dito sa ferry boat. Pachar-char sa nitawanan na. Sige, glakaw nga ita kay Bawog. Asa siya? Unyawa siya kay Bawog unsa ng Berdugo? Siya mo itong naat sa paper. Parehas sige sunob. Parehas po niyang naong. Duda yung ko ni Brando na. Nagduda na ko. Mawa o kalit. O kundi saan mawa. Uniyara sa din eh. Kaayo ba yung kulitahon nito? Ay, kundi palang masukol. Kamaayo kulitaho ko sa tuig. Oh! Hago Miliano! Pa! Ah, ang akong cellphone. Ito sa kong kwarto. Ako na biyaan. Hiya! Hoy, animal! Oh, Jumbo! Panuway, nasukukat! oh, boss, Prokdok, sir. Ikaw din eh. Pagtarong tawana ka, ha? Kalimot ka kinsa ning imong gikasulti? Ako, sorry kayo, Prokdok, sir. Ako, kukuhaan mo ko si Brando, Prokdok, sir. Kasi ba di maglagot, ada? Nga, naglagot ko rin dakong bebe, kanin dakong bebe na ko, ngayon mo ipabatayan ako. Badlungon kayo! Unyag mag-away mo mga animala mo diha. Kung siya labot ko. Huwag ko ba yung labot ka, Sir Prokdok? Tago ka diha. Nya di amin dire. Labot ka, nga kamera man dire, di ba? Hilom! Oo, mahilom. Mahilom ko. Mahilom mo. Oh. Ayaw gyud kalimot Jumbo nga ni amay mutang sa kong utok ang mga kinabuhi sa imong pamilya. Ayaw gyud og kalimot niya na. Nganong wa man ka mo tubag? Karaan hilom ko. Doon sa mga mo to ko tubag, hilom ko. Ay pag inamaw! Wa ko maginamaw. Amaw ko kuda niya, maginamaw pa ko. Unsa ba? Gibuangan ka kinako, Jumbo! Wa, Prokdok, sir, oy. Kisa ko nag-iuna na. Wa ba ko magsulti, Prokdok, sir, ha? Wa yun, more pa. Oh, wa yun, oh. Unsay problema niyo diha ni Brando, ha? Unsa? Kini mag sa brandy, Prokdok ba? Ambot. Oh. Mao na ingon nimo nga mamonitor nimong tanan nga mong kalihukan dire, badlungon kayo. Kanar ba kuno mga badlungon kayo dali kay mamatay kay bad no. O nya ang sumpay lungon. Sa ato pa tanang bad mamatay gyud na siya. Paingon sa lungon. Way lami, Jumbo. Ay lami bitaw. Ang ako kung unsay imong reklamo ni Brando. Pagkaway lami. Wa tay lami. Ako ang Prokdok prop. Si Brandy lagi. Kini bawa siya kalit ba? Nya kadlaw na mo yuli. Kun no sa siguas. Ako yung problema dia di mo, di ba? Pastilan. Makapila ko na usap in taon ikaw pasabta ni anak Jumbo. Naibaw ko kung unsay mga lakaw ninyo diha
Labaw nang nibaw ko kung unsay mga lakaw ni Brando. Busi ang bahina, wa kayong kabalakan. Way lami, Brokdok. Si Wilami, Sige, Brokdok. palamian na to? Sabot ko, Brokdok. Basta kung mo, Brandy, okay rin ka? Okay, kung okay na ko. Saan man, lami na. Libog ko ano eh. Ay, naglibugan ang libog mo. Libog na ng uong mo, daan. Hindi Jumbo, na naman ito tikadaan. Yabag na ko, yung reklamo sa ka. Jumbo, usa na lang kasipyat ha, madata ni mo daan. Usa na lang yun kasipyat. Usa na lang yun. Brokdok, sir. Kuan pasyaw lang niya ako, Brokdok, sir. Buri mo kita dito magpasyaw po, di ba? Si Brando, Oh, ikaw ka monitor ka, uli. Tuwa siyang bedroom, Brokdok, sir. bye. Bye po. Bye na po. Hello! Asburo ko, hello! Brokdok, sir! Nama ka niya? Hoy! Hello! Mabuo ako ko. Wala ko na kayo. Wala naman di. Hago milyano na. Samot kong amawan eh. Gago sa tanang gago gikinis, Jumbo. Maugtas ko rin dawa na. O inoon, kung dili pa ni Amaw, di na rin ako magkontrolar dawa na. Si Tipalo. Tipalo, Mayong adlaw, Doktor. unsa ba ituyo mo? Dok, skang nga. Nasa headline ron sa mga local newspapers ang nahitabong pagpatay ni Cornelio Bariles. Dili na ikahibong, Tipalo. Dili na mo'y bota kong ipasabot. Diretso na isulti kung unsa na. Nasa front page sa mga local newspapers and tabloids, Dok. Ang ulag ko ay sa Birdugo nga nakuhaan dito sa ferry boat. Unsa? Unsay? May nakakuha diay niya o kulagway sa Birdugo. Atol sa hitabo. Dihang dito ni sa ferry boat. Bisan pagkapila pa na sila makakuha og gulagway sa Birdugo, Tipalo. Dili og dili gyud kini nila mailan. Kay why data o credentials silang makuha sa Birdugo. Usa pa. Lain-lain ang itsura nini. Gawas lang sa iyang bayhon. Dili gyapon na mo ay ako ipasabot, Dok. Oh! Kaya unsa man di? Pananglitan kon makita ni Eileen ang mga hulagway ini, Dok. Tingaling, makamatikod siya nga si John Milgar kini tungod sa iyang bayon. Dili na may tabo. Ang ako, Dok, ba nga, Bisan dinhi sa atong dapit, Tipalo. General Paminaw. Daghang gani kayo ang mamaog itsura ug dagway apan managlahig bayhon. So how much more kung managlahi og itsura unya ang bayhon maulay parehas? Dili na mamatikdan ni Elaine. kining ako, Dok, ba, mga pangagpas lang ni. Basin lang ba? Misulti ka ra ba nga interesado si Eileen nga makita ang Birdugo? Ha? Kung okay ra, Dok, way problema. Hinoon, lain man sa gyud og itsura. Sa pa, wa naman makaila si John Milgar kang Eileen. Og labaw nang dili gid makaila si Eileen niya kay lahi naman ni og itsura. Pero kung mabati niya ang tingog ni John Milgar sa Birdugo, unsa kay masod sa iyang hunahuna. Murag husto ka, Tipalo. Mao na nga mitawag ko nimo, Dok. May utok po di ang gamay ka, Tipalo. Doon na sab taon, Dok, oy. Og imo sab ning mapahimod san bisan unsa ka gamay. Susiha kung kinsa ang reporter nga nagpagawa sa mga hulagway, General. Okay, Dok. Unya, unsa may among buhaton? My God. No. Ang mga bagong picture sa Birdugo nga nakuha dito sa ferry boat. Paumahog yun ang bayo nining hulagway ni John Milgar. Pero, lahi lang sila gitsura. Kay lain-lain man yun ang gitsura kining Birdugo kung mahimo og krimen. Pero kung akong ibutang ang hulagway ni John Milgar nga akong gi-photocopy o gikat o ibutang sa naong ni ining Birdugo, siya gyud si John Milgar. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!